Handumana so sa ka. Say, wala ka mo-reply sa tong group chat. Nabisi ko day, uy, o ko katanaw. Unsa na kabutang dito di ay? Ay, tapok-tapok ra good. O niya, chat o gamay. Tingong dito, uy. Sige, mo-reply ko. Mo-adto ko. Manangin sa ako, Jason. Isa may mo kauban? Ang ako ko mga barkada, good. Ma-adto ko, ha? Sige. Itik lang ang lugar kung asa mo dapit na mag-inom kay mapasa mo dito. Sige, son. Dili na mi dapit sa Cagayan mag-inom. Pasensya na mo, ha. Nadugkay kay ko, uy. Okay ra day, uy. Pero si Glenn ay ganina ginasikig pangita nimo. Nga nangita man ka na ko, ngay? Ngang, lain sa kayo magsugod ni inom niya. Di ta kumpleto ngay. Nya ni naman ko. Ang simatong gihuwat. Oh, agay na. Ato ning paspasan. Kaya mag-disco tayo, di guman na inom. Alright! Yes! Glenn, manggawas na ta. Kaya ato mga barkada ba, na mauli na baya. Hapit na ba alas 4? Ha? Bitaw, Glenn. Manggawas na din eh. Sige. Magawas na. Unsa man nga, kaya pa nimo nga mapauli sa inyo? Kayo. Sige. Pauli na lagi mo, Glenn. Kaya ako rin ikuyog si Saysay sa amo sa Carmen. Ari ka kuyog na ko ngay. Ano naman ko makuyog nimo? Basta ari ka kuyog na ko. Na? No? Say. Jason? Oh, nganong niyaman ka, son? So may problema ni mo, Glenn, ha? Nganong niyapos man ka? Nganong kaya apil sa mong grupo, ha? Ni ako kay akong giapas ang akong uyab. Hoy, papawaan yung uyab niyo, Sebi. Dunggabong ko ni Ron, ha? Kuya ko no. Tanaw na to. Di ba kamulat lapa nga maigos kong kumo? Ja? Jason, ano ba? Jason, hubog na ng tao, oh. Usa pa, wala siya nag-ana nimo kay dako kay kauglawas, gamay kay si Glenn. Ay, pagkamay-gamay lang, pero madunggab man, habwag ng tinahin mo ba? Saan? Ako niya, day. Unsa ako man ni Ron. Paulit na lang sa inyo, day. Ako na'y mahibaw ining Glenn. Pasakyon ako ni taxi. Sa kinong taxi? Sagdi na! Jason, hubog in town kay ni si Glenn. Paulit na lang, Jason. Di kay ako nang ihatod si Glenn. Glenn, dali na. Manakit ang taxi. Niya na, nakasuda kasi mong kwarto, ha. Paway na, kayo mo paulit ako sa amo. Ang paglap. Ay! Glenn, ang sama ka, pamiramag ka! Uy, ino kayo mo paulit na ko. Say. Glenn, ay, sa ayaw ko, hagi. Dugay na kay kung naibigyan mo, say. Maundik ko ka ito. Gawin mo tabo. Ha? Ayaw, Glenn! Ayaw pa! Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mabdos ka? Oo ngay, wala ko rigla, ha. Ang pingin na imong gisabak ka? Oo ngay. Okay. Ngay? Aray, Oh, naunsa mo ka? ngay. Ano ka, ngay? Sakit na kayo akong tiyan. La, Agay. mga anak na tingali ka, ngay. Dali, datoon ka na ako sa doktor. Mag-play ko kauban sa kong mga friends, ha? Sige, pero dili mo ato layo, ha. Oo, ma. Di may tag-away, ha? Opa. Tara na ko. Rinay!
Dali, aras panahon ngayon, no? Walang bibaw eh. Dako na sa dudong. Maugyod, mura lagwa sa. Ay, Naman sa man ka. Gunang ko ba man ka? nagunaw na ako sa akong gibuhat nimo sa una. Di ko makatuo nga may anak na ka. Kalimti na to, oy. Ang importante nga malipayon ko ba nimo. Ug pilangga nimo nga tong anak. Salamat nga eh. Oh, kinsa mong i-chat nimo? Ako nang ikagaw si Jinky. Idiyot ha. Nakauli ka sa inyo sa lanaw. Namatay baya imong papa. Hala, kinuha ko. Namatay guys, papa. Ha? Mupauli ka sa inyo sa lanaw? Oo ngay, kaya akong duawan si mama. Kaya basig simba ko si mama na sabang mawa. Unya, huwag ko makaduaw niya. Oh, sige, ikaw may baw. Ngayon si Dodong. Ako lang kuyukuin. Sige ngay. Mga pila ka mo kadlaw dito. Labing dukay, usa tingali ka si mana ngay. Sige, amping mo dito ha. Salamat in tao nga ni Doaw ka na ako, nak. Pasaylo ako mahangaw ako makatambong sa haya ni Papa. Uway naman ko nakabalita nga namatay si Papa. Ayon saon. Layo manggod mo na mo, good. Si Elmer Sab, wa makatambong sa haya ni Papa nimo. Kay tuan naman sa Manila. Pasaylo agit ko, ma. Ah, sige lang anak. Nahitabo naman to. Oh, imo ning anak? Oo, ma. Dodong, bless ni Lola. Bless ko, Lola. Minyo na di ay ka? May ka-live-in ko, ma. Uy, pagpakasal na mo, uy. Ano na amoy panalangin sa Ginoo? Kada ko nagidog kausapan sa mundapit, uy. Ay, Oh, pwede ba ko makikila-ila ni mo? ha? Ayaw kandog na ko. Dili ko na utang nga tao. Ako di si Alikasan. Ikaw, kung sa'yo mo pangalan. Say-say. Hasangin yung balay. Kaya ko kang ihatod. Ha? Aha? Gihatod ka ni Alikasan? Oo, ma. Og nahadlok ko siyang naong maay. Anak, maayo tingali nga mo pauli ka na lang sa Cagayan, anak. Kay kuyaw ka na si Alikasan. Adik ka na. Killer pa yun, og pusher pa yun na siya. Og pinangita na na sis balaod kay may patong na ang uwa na. Mapauli na lang ko sa amo, ma. Sige, anak. Pangandam na aron makauli dayon ka. Ato na, ma. Bye, ma. Pag-amping, anak. Oo, ma. Dong, tana, dong. Dali na. Mapahuli ka na sa inyo. Alikasan. Oo, mapauli na ko sa kumbana. Dili ka mahimo nga mapahuli sa imong bana. Ha? Kasi puti ba ipasapot? Ganahan ko ni mo. Ako ka nasawahon. Dili ko mo sagot. Alikasan, ayaw nagpugya nga akong anak. Kaibog ko sa imong anak. Kung magpagkasal kami, Wa ko'y gusto ni mo. may gusto magana ako o wala. Ako kang asawahon. Magpagkasal ta. Ayaw ko supaka. Kaya kung di mo kong supakon, patayon ako ang imong manghod mga lalaki. Kinuo ko. Ilalagay ka mo tuman ka sa tanan akong gusto. Kaya kung di mo kong supakon, patayon ako silang tanan. Sige. Mutuman ko si mong gusto. Kaya, mao ka na akong gusto. Na dili ka mo sumpag na ako. Karon nga nagkasalata, ako na ka. Nakasalada ko ni mo? Wa mo ko makasabot ato, eh. Wa mo tayo marriage contract. Ayaw pag naganong sulti. Mukuyog na ka na ako, kaya ako na kang asawa. Ang akong anak. Dada, kayo mo man ang anak. Wow. Ayok ko gilapot. Ayaw pagsubat, ha? Kaya ako na kang asawa. Di ko pa ilapot ni mo. Ayaw pagsubat. Ayok. Gusto ko magamit ni mo. Pagsubat. Kinhala makakita ko upaagi. Nga makalingkawas ko ining muslima.
og lami. O sige, palit dito kung sa imong gusto ha, anak ha. Thank you, ma. Karon sa pag makalingkawas, hindi ako kahimtang. Uy, say. Alikasan. Samog ng imong anak. Sige ho pangayo. Pabawa na din eh. Ha? Iato na sa iyang lula. Kaya di ko ganahan sa imong anak. Kada sa kwarta. Iato na. Kaya ba sila ako na po silon? Sige. Akong ihatod ang akong anak sa akong inahan. Sige, iato. O balik kayo din ha. Balik sa atong ipuyan. Kaya kung hindi ka mo balik, patayo na ko ang imong isuon ng mga lalaki. Oo, mabalik lagi ko. Salamat. Dahil may signal din na pita. Tawin ako si Glenn. May, salamat nga ni kontak ka na ako. Glenn. Suming kita buha. Ang may kaipon naman kung kang Muslim diya. Oh, Glenn. Huwag di ko makahimo sa pagbiya niya kay patyo niya nga ako mga manghud. Kiling ning tawana. Kunya nga to anak. Pangita o paagi nga makuha ni mga bata. Ako ni gibili ni mama. Mag-send og number. Og number nga pwede ni mo kontakon. O sige. Bye. Kaya ba sige pagitan ako sa Muslim? Maayo kay di balik ka. Umao kong mutuman og saad alikasan. Maayo. Sige, agandam. Ha? Asa man dito? O balik tagpuyo. Buhato ta sa bukid. Kaya kuya, kung na makakita na ako, madakpan ko. Alikasan? Ilayosap ka na ako sa mga lalaki. Ay ba sinay maibog mo? Ako ka lang. Maulit ti mali. Walay laing magkatagiyan mo. Ako ra. Sige na. Pangandam. Kay matuta sa bukid. Kalayo ba kita ni alikasan ako? Mayon takon. Nakuha ni Glenn ang among anak. Sa balagi mong ihuna-una. Anong lagi duktog ka man? Naguna-huna lang ko sa tong ugma pa. Unsay buti mong ipasabot. Ninot manggod unta to nga natay kita. Nga may kwarta ta. Kay makapalitan sa gusto na tong paliton. Mao na kahuna-huna ko nga mo abroad ko aron natay maayong ugma. Kana kun musugot ka. Sige. Musugot ko. Salamat alikasan. Onya, mulog sunod ta sa patag. Kay kinahanglan makaprocess ko sa kong mga papeles uya. Sige. Malungsog ka. Aron malihok mo ang imong mga papilis. O, ayagin pag binuang na ko ha. Kaya ito yung pusilo ng imong mga igsoon. Oo, lagi. Di ko magbinuang ni mo. Salamat ka nalipat ako ang Muslim. At doon ako si Glenn. Kitumingaw na ko sa mong anak. Anak. Mingaw na kayo ko mo. Ngay, huwag ka pa malipay nga ni anak ko. Nalipay man, pero dagan na kayo kausaban sa katuig nga na nawa ka na ako. Ngay, may uyab na ko. O gusto na makigmingyo na ako. Nakasabot ko ni mo ngay. Hangyo lang ako nga timan ng atong anak. Kay madto ko og Manila kay mo abroad ko. Ay, kabala ka. Ako na may bawas sa itong anak. Ampi dito ha. Salamat. Nanawag na lagi ka ngay. May balita ko nimo. Oh, ansa man na? Ang Muslim ba nga imong kaipon sa una? Nadakpan dito sa Samis. Ug na preso na ni. Ay, salamat in town. Kunya, mapadayon ka gyud og abroad. Ako lang gining ipadayon para sa tong anak. Unya, ikaw, karon sa man ka magpakasal sa bago nimong uyap. Sa sunod buwan tingali magpaibaw raw niya ko nimo. Sige ngay. Basta ayaw kalimot ha. Kung may asawa na gani ka, ayaw gud pasagdi ang atong anak. Ay kabala ka ngay. Mahal kay na ako ang atong anak. Salamat ngay. Oh, buntag naman di ay. Mangandam kong sa UP. Pinaparap ako yung mga papeles nga lukatunyo niya. Kasayo ko di chat sa kong kumari. Say, wa na si Glenn. Patay na. Huh, binuang.
Masaya ko nag-prank ining kumari na ako. Hala, David yung agisat. Diyos ko! Si Glenn, kining latayan sa likid nga man. Aning hitabo, Mao na inahitabo say. Nagatuli si Glenn siyang uyak sa trabahoan. Pag uli ini, nikalit og U-turn ang L400 van sa Coastal Road. Lagi pang motor ni Glenn. Ang ligid sa van dito yun mapatong sa duga ni Glenn. Magusto naman lang ang atong anak gawa na magka-Glenn. Glenn! What I just heard, could it be true? Usa na katuig ka nakalabay sugad sa pagkamatay ni Glenn. Naglisod paghihapon ko og move on, labi na ako moingon ang akong anak nga gimingaw ko ni Papa ma. Sa pagkakaroon niya ako sa Riyadh, naningkamot para sa kaugmaon sa akong anak. Ug alang kang alikasan, maayo unta akong madugta ka sa bilangguan, kay ikaw ang nagkuba sa akong kinabuhi. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Sasay, nga taga Lanao del Norte, apan kasamtanga nga nakaroon sa Riyadh, Saudi Arabia. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagalahan, How Do You Heal a Broken Heart? Ang mga kaagi, gibata na dawas sa radyo ni Ricky Persuel Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Tama sa mga ikalaw, mga suling di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni inyong tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O maghahay para sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong Unsa? Makigbuwag ka na ako? O, Chito, na ako'y mga pangandoy sa kinabuhi. O dili nila ako matuman kung naa ka. Ano man? Gipugan ba galit ka sa imong mga pangandoy? Di pa suportalo ti ka sa tanan ng mga butang, Rita? O, lagi. Pero di hara ka kutob. Igo ra ka mo suportan ako. Pero ako'y makuha ni mo, Chito. Maong sorry. Mangita kong tao nga makatabang nako nga matuman ang ako mga pangandoy. Rita. Dong, sakto na nang imong pagmaoy-oy. Pila ka buwan nagyug kang ingon ana, ha? Sukad nga wala si Rita sa kong kinabuhi ba? Wala ko'y gana nga magpakabuhi pa. Siya ang gusto nga kong makauban ang tutsangton. Pero dili ikaw ang iyang gipili. Ay, ako pa ni mo na. Maningkamot ka, eh. Ayaw pagkita si Rita ng ingon anak ka. Ang angay ni mong ipakita niya nga maayo ang imong kinabuhi, bisag na siya. O, di matakwartahan, pero kung mukugi lang yung kagtrabaho, naibaw ko nga mulambo yun ta. Pa, buhata na aron magmahay si Rita nga gibiyaan ka. salamat. Salamat inyong tanan. Congrats, anak! Salamat pa. Pero ganun nahibawan ka. Ay, kita man ko nga imo manggipost sa Facebook. Aw. Oo, ako tong ituyo pa. Kay basin pala og makakita si Rita. Nak,
Nus pa man intawag ka makamove on anang Rita. Pa, siya mo'y akong greatest love. O way makalabaw niya pa. O kining tanan nga akong gibuhat para ni niya. Bisan o gipasakitan na ka. Pa, Anak, paningkamot para sa imong kaugalingon. Dili para sa mga laing tao. Ug puhon mo abot ra ang saktong babae nga deserve nimo. Dili ka nang sama ni Rita nga pasakitan na ka. Nagasabot ka. o pa. Congrats, Sir Chito. Ikaw na ganang area manager na mo. Salamat, Ari. Maikog naman tani mo, uy. Sa una, ka-level rata. Karon, area manager na gid ka. Nagbunga gid ang tanan nimo paningkamot, sir. Deserve sad kaayo nimo kay nakita man ako unsa ka kakugihan o ka-dedicated sa imong trabaho. Focus lang gid ko sa kong trabaho. Mora na. Betaw, og tungod sa sobrang pag-focus nimo sa imong trabaho, wa na kilingaw-lingaw. Dili gani ka mo uban namo kung manglaag after shift. Sige ka, makatiguang baya na. Di man ko hilig og daghang tao gud. Oh, kung mao na, kita na lang duha may mag-uban. Ha? Promise na ako. Malingaw ka bisag kita ng duha. Hubog naman siguro ka, sir. Lusog naman kay kamo katawa. Sa tinuod lang. Karon na siya ko nalingaw balik nga ingon ini kalingaw. O nga, thank you kanimo ha, Ari. Sus, ikaw pa. Lakas god kayo kinako. Ha? Uy, sir. Basing nagtuo ka nga. Sip-sip ko ni mo ha. Wala bag yun. Nga na sa kadugan na nato nga nagkauban basta trabaho. Karon pa magkanghagad. Isa ba sa ganahan makagad ni mo? Mugot makay kagnaw. Nya, stick to pagid kayo. Anon kayo medyo gaan-gaan naman kag-aura. Anong gibuhat na nimo? Ay, gusto man ako mag-enjoy ka sa imong life. Dili na ko gusto nga makakitagbalik ni mo itong nagguba ka tungod sige buhat sa imong ex ni mo. Oh. Ala, sorry. Sorry. No problem. Unta, naara ka pirmi para mo pagkatawan ako, Ari. Dili ko mawa, sir. Naaragad ko permi para nimo. Ay sa tinuod lang. Dugay na ko nakaggusto nimo. Ari. Recorded by Radio Mo TV. Mao ba? Nalagay na gustuhan nga babae? Opa, Uy, dugay na nako siya nga nakaila pero karon pa may nagkaila-ila gyud ug maayo. kaya unsa man. Panguyaban ni mo na. Manguyab ka na ako? Oh. Karon ako naka-feel og balik og kalipay. Og kana tungod nimo. Nganong, magdili-dili pa man ko nga. Nahibaw biya kang dugay na ako nakagusto nimo. Maong yes, Chito. Gisugot na tika. Love, 3 years lang kita. Pagkasal na ta? Sure na gid ka? Oh, sure na gid kay ko. Wala ko'y paglaluha. O nahibaw ko nga, wag gid niya ko'y mahayan. Okay, love. Sige.
kasal na ta. Thank you. Salamat. Thank you! Thank you, ninyo! Happy anniversary, love. Happy anniversary sa love. 2 years na ta. Oh, di ba? Anta, nanay sud ang imong tiyan. Mawali kay love, uy. Ganahan na sad kay ko nga magkabibit, ha. Pasansya kaayo. Okay na eh. Andam ko magpaabot. O moabot ra lagi na. Puhon-puhon. Ang pangutana, kanus apa? Ambot sa blagi eh. Kano sa kaha? Pero bay, nagkita ra ba rin ni Rita bay? Nilarga naman sa selaing nasod no? Nga, nauli na siya din sa Pinas at nung miyagi simana. Mao ba? O bay, o gusto kayo siyang makikita ni mo. Unsa? Akong giingnan nga, di na kanya sa mukon kay ninyo na ka. Mangmustar lagi ko no siya. Naman siya address nga gihatag na ako in kaso ko na og magkita ta. Ano man, mangayo ka? Ay, na lang uy. Nakainom ra ba ka na? Maayo kay nasuri ka. Abi na ko dili na ta magkita rong pagkaulian ako. Anong gusto mo kang makikita nako? Okay. Diretso na ka. Gimingaw ko ni mo, Chito. Unsa? Oh, nihayahayang akong kinabuhi sa laing nasod. Pero, Nakatuog na lang kung pinaabot ni mo gabi eh. Ubay-ubay man gumig nainom ni Julius gud. O nakatug na lang ko dito sa ila. Mao ba? Or sa laing bahay ka natog? Unsa pa pasangil mo? Tarunga ko na ng baba ni mo ari. Chito, nabalaka lang ko. Kay nahibaw ko nga nag-inom mo. Gusto kang mahibaw nga nung nag-inom eh? Kay gusto kong malimot sa akong problema. Kay sa tinuod lang. Nawadaan ako gana ni mo. Boring nga itong kami niyon. Ug di pagi ka magkahatag na kong anak. Ha? So ako day mo ay naghatag di mo problema, Chito? Kung mauna, buhiin na lang ko. Biyai ko kung mao ni makalipay ni mo. maayo kay nakauna-una kagbiya sa inutil ni mong asawa. Okay ra ni mo anilaw na ko din sa imong kondo? Anong dili good down? Kana pa kay masolo ti ka permi. Sige na. Pahimutan na ng imong mga gamit. Rita, o tayo makaon? Mag-order lang tao eh. Sige na lang tag-order ini. Kas kay kwarta uy. Ang kanang ipalit nato sa gawas no? May pag-ikumpara na nato. Ya, magluto lang ta din hisbay. Di ko ka maumuluto eh. Kapoy sa gamangumpra no? Grabe hasad eh. Wa ka na gali gibuhat ini sa bahay. Gikapoy ka pagyod. Tanawar ko ng palibot oh. Purting hugawa. Bisa kasala nimo ipamutang na imong mga kinan-an din ha. Pila naman ta kabuan ngayon ini? Mahimo ba, Chito? Ikaw mo'y nakipuyo maong ikaw mo'y mag-adjust. Huwag ayaw ka balakas gastuhan kaya ako rin bahala, ana. Time para good? Time para good? Gano'n naman gihapon kay kwarta. Gawa man ka magtrabaho din eh.
Ha? Mahibong pa ka? Padadaan ko permis akong afam nga bana. Oh. Og ayaw pagreklamo kay otro ka makabenepisyo, ani? Kasi ba na? Naminyo ka dito? Hala, no? Sigihan ka kung hatag og kwarta kung wapa ko maminyo. Wala man kung makailan ni Morita. Nausab naman ka. Oh, oy! Chito! Asa ka, oy! Hoy! Wala kay labot! Nakas gawa sa inyong bahay ni Ari? O bay, nagkuhat ko nga magawa siya. O bay, bigawas na siya. O, timpa. Dako lagi sigtiyan. Mabdo si Ari. Mora ni giari nimo? Nga mangutaan na ka kung nganong namabdos ko? O, na nakailaing kaipon? Sultihan ti kas tinuod. Kay total, mahibaw kas tinuod o dili. Dili na mausab akong desisyon. Unom kabuwan naman sa tangbuwag. Og 7 kabuwan akong mabdos. Ako ng anak. O, Chito. Og dili ka makakita bisag ka usa aning bata. Kay ako siyang ilikay nimo. Dili ko gustong mahibaw ang atong anak nga dili siya bunga sa gugma. Kay ang iyang amahan, wa pa makamove on siyang ex. O pagbalik ani, dali siyang nakabiya na mo. Naibaw ka? Adto pa lang adlaw. Nahibaw na kay Kuchito. Pero wa ko mapugong nimo kay mahibaw man ko o dili. Mao na to'y desisyon nimo. O bisag unsaon, dili mahitabo nga ako mo ipilion nimo. Ari. Wa ko'y laing mabasol kundi ang ako raging kaugalingon. Og nakarealize ko nga mahal gid din ako ang akong asawa. Tatandog lagid ko sa gibuhat ni Rita nako. Pao nga dili ko makadawat nga gibuwagan ko niya. Sa mga naminaw karon, ayaw ko ninyog sunda nga paspas kayo nga makadecide ug ang resulta nagpabilin kong nag-inosara. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga galang kaagi ni Chito nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagalahan. Still. So many. Ang maong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan yung mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jonah. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, hindi ko kayang iwan ka.
Jonah, dawata na lang lagi tong offer sa imong uyoan mo. Dili lagi ko, ma. Dili ko ganahan nga magtrabaho sa layo, uy. At least makasuway kaglain ba? Sige na, anugon kaayo. Dako ra ba to nga resort din sa Cebu? Ug mainalansad nang malayo ka kay aron makalimot ka na sa imong ex. Naanasag ka, anak, ma. Tinuod bitaw. Maong, sige na. Dawata na to, anugon kaayo. Nindot ra ba sad ang maong resort? Sige. Wag giday masayop si mama. Nindot kita ni. Murang mo kung nagbakasyon ang trabaho pa. Bi, mag-video-video ko, Bi. Excuse me, miss. Pwede ba maka-free dive din eh? Yes, sir. Pwede kaayo. Okay. Pwede sad nga di lang nimo itubang ng imong cellphone rin sa akong naong. Ay, hala, sorry, sir. Nag-video-video naman ko before ka ni Dool. Good, Okay, sorry okay. kayo. Waring di ay. Ha? Waring na ko nga. And you are... Jonah. Nice to meet you, Jonah. Nice to meet you too. Hoy! Pagpayo, ha? Nga dugot intang, ikilig man ka. Ang gwapo man siya, Yads. Uy, Yads! Basang nalimot ka, ha? Nga, bago pa kang gibuwagan si mong iyap. Huh? Bago pa mong buwag. Ay, nakita ang pagpando ng mga lalaki na yun. Oh, lagi. Ayaw ka balakan ako. Kuto, bragi ko sa kilig-kilig, no? Ay, kagwapo gid niya, uy. Dili ka ko mapula nung tanaw siyang naong. Hi! Ay! Sir? Oh. Ay na lang itago na imong cellphone, Miss Jonah. Nakakita na ko nga nagsigikag tanaw sa kong naong sa video. By the way, niya ako kay mo out na merong taod. Gusto ko mangayo sa imong number, if okay ra. Ha? Nga naman? Nako importanteng tuyo nimo. Unsa man? Pwede ba tikang mauyab, Jonah? Sir. Wala naman ko ka mawa sa kuna-una. Sukat sa una pa na kong pagkakita mo. Oh, kay ba ko nga dili-dali tuhuan ang akong gisulti kay pagkupakitang nagkaila. Pero unta, hatagan ako ni mong chance. Oo, Aren. O, sa'y desisyon mo? Ha? Ibong gisugot? Oo. Suwayan lang, good. Basin pa mo work, di ba? Ay, ang bote mo yan. Kadali, hindi mo musalig. Uy, wala masakitan ka. Sige lang, good, Yads. Yads, dili sad pwede nga, dili na lang kumusuway glain. Magungdag ako, anak. Bahala ka. Basta ka masakitan na saan ka, imo na ng saa. Yads. Jonah, okay ra nimo kung mag-iipon na lang ta? Ha? Sigurado ka? Sigurado ko. Kung pwede palang gani, magpakasal din ta, pero wa pa man tayo napigo mo eh. Maong mag-live-in lang una ta, okay? Kung mo imong gusto, sige. Okay na siguro niya akong gisuloob. Uy, hala. Hapit na akong malit para sa akong meeting. Asa man ka? Mo duty. Dili. Gusto na kong umundang na ka sa imong trabaho, Jonah. Ha? Ngano ka undangon man ko nimo? Dili ko ganahan. Kibasan og dunay mag-igat-igat nimo dito. Waren, dugay na kayo ko aning trabaho, Wa itaw na sa kuna-una, uy. Og dili ko magbinuang... Dili lagi. Undang ha. Kay kung dili kay ka mo undang, magbuwag ta. Waren. Unsa?
Kadang ka sa imong trabaho. Oo, ma. O kung mao ka na, paulit na lang diri sa ato. Tabangin na lang ko sa akong mga baligya diri. Dili ko musugot. Pero Warren, nagkinahanglan si mama nako. Unya ako, Jonah. Wa ko magkinahanglan nimo. Biyaan lang ko nimo din ha? Pasagdan lang ko nimo. Sige. Ako na lang pasabton si mama. Di na makasabot si mama ni mo, uy. Abisag ako naman siguro sa iyang lugar. Mahiubos yun ko nga. Mas gipili mo si Warren kaysa sa imong kaugalingong inahan yan. Yads. Ani ha? Prangkahan lang di ka ha? Una'y nakapaipi mo, Jonah. Una abusaran ka sa mga lalaki. Kay, di mo yun, ipakita nga lang, kay di mo sila. Kamurag, wala kang ibilin para sa imong kaugalingon mo. Ay, unta, makarealize na ka, Jonah. Yads. Kumanagi ko pang limpyo. Ay, laaya aning nara ko permis payo eh. Unya si Warren permis ang wa diri kay trabaho. Hello, ma? Anak, si tiyo ni Lunay mo, wa na. Unsa? Unsa man, dili ni mo ulion. Mauli ko, ma. Dili ko musugot ha. Grabe naman sad, uy, Warren. So, dayo na akong uyuan, uy. Dili, pwede nga dili na ako siya ulion. Ano man? Mabuhi pa din na siya kung imo na siya nga doon? Sobra naman sad ka. Gusto ni mo, tanan na lang ni mo gusto mo imatuman, ha? Mapauli ko sa amo sa musugot kag sa dili. Pahuway sa dayon, tito. Salamat kay ni pauli jud kanak. Nagsigir ba nagpangita nimo ang tiyo nimo? Maayo na lang nakakita kaniya sa katapusang hikayon. Pasaylo ako, ma. Way problema na. Nakasabot ko. Unya, sa may plano nimo, mabalik ka dito? Mako kahibaw, ma. Sa tinuod lang. Naglibog sad ko kung malipayon pa ba ko dito. Murag tanan akong lihok pinugnan. Pero love na ko si Warren, ma. Pero sa pagkakaroon, ari lang una siguro ko. Ana, ikay bahala kung ano sa'y desisyon ni mo, nak. Naglami akong tuta. Asam dito akong cellphone. Uyala. Kadagan mo tawag ka ni Warren. Naa pa siya message. Nadiskrasya ko. Unta mo uli na ka. Ako siya nga tuon. Salamat nga niya ka, niuli ka. Nasakit sa utot. Nisuol na sa di ay?
Oh, nagsigig ngol-ngol. Kadiyot, kaya itong haplasan. Uy, kanindot ko dana. Mura man ugbugnaw nga init sa pamati. Oo. Mao ni say mayong gamiton kung naa kay mga sakit-sakit sa tuhod, sa likod, hasta sa imong bukton. Ha? Unsa man ang produkto ka? Omega painkiller. Mao gini akong kaabag matag aray. Jonah. Salamat ha. Salamat sa unsa. Kaya ba ako nga dili na ka gusto mo balik din eh. Pero niya, ibalik yapon ko nimo. Huwag na-realize na ako kung unsa ko kasurti nimo. Sorry kay kung natuok ni ka. Huwag ako may magbuot sa tanan. Diya na ko makarealize nga wa na ka sa akong pagpauli. Nga dili na ko makakita nimo. Abi nimo nagmahay gid ko. Nagmahay ko. Ug mahal kay ti ka, Juna. Promise, mag-usab gid ko. Ambot lang, Warren. Wa ko kaibaw kung angay pa ba kung mutuon nimo. Pero sa tinuod lang, dili sa kita ko kayang mawakan ako. Siguro, friends lang una ta. Og ipakita na ako nga nag-usab na kit ka. Oh, Jonah. Ako ipamatuod nimo. Di lang ka mawaan ako. Nihigayo na. Murag nag-away akong utok o kasing-kasing. Kung angay ba na ko siyang tuhuan o dili. Kaya mura naman kukog na hadlok nga musugal o balik. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga hikalang taagi ni Jonah nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, hindi ko kaya. Ma, nanghipos lagi kasi mo mga gamit. Anak, nahibaw ko nga makasabot ka na. Baong sultihan na lang tikas tinuod. Unsa man na, ma? Mularga na kuslaing nasod, anak. Ha? Imo na din mimbiyaan, ma? Magkalagyo rata ninyo. Pero dili buot ipasabot nga biyaan na tamo. Kinahanglan lang yun nga ako ning buhaton para sa imong kaugmaon, anak. Oo niya si Papa. Siya na lang una mo bahala ni mo din eh. Ogma, mularga na ko. Mananghid na lang ko nimong daan, ha? Og, dili na lang ko magpahibaw ni Papa nimo nga mularga na ko. Nga naman, ma? Dili o yun si Papa nga mularga ka? Ha, ma? Naibaw siya nga digid ko uyon nga mularga siya. Pero gibuhat kaya po niya. Ugwa man lang gani siya manangid, una siya mularga. Dili na gid siguro magpapukong si Mama pa. Ako na siyang giingnan nga di ko gusto nga malayo siya. Nga kung magkalagyo nam lang gani mi, mas maay pang magbuwag na lang ni. Pa. Ay, nasakitan na nas Papa ni mo dahil ni. Nagkasulti lang siya anak kay mahadlok siya nga mawa si Mama ni mo. Pero nahadlok ko, ante. Basig magkabuwag sila ni Mama. Ayaw ka balaka. Tarong nga pagkalalaki si Papa ni mo. Dili siya sama sa uban nga magpadas emosyon. Makasabot raon niya na siya. Nga ang gibuhat ni Mama ni mo kay para rasad din niyo. Ante, ayaw na problema ang sitwasyon nilang mamagpapa ni mo, day. Ang maayo ni mong buhaton, no? Mag-focus ka sa imong pag-eskwela. Kay mao'y gusto nila nga makahuman ka. Okay? Okay, ante. Very good, Lani.
Agog yapon ka og grado. Salamat, sir. Keep up the good work, ha? Karon ikaw lang yapon ang top 1 sa klase. I will, sir. Lani! Day! Oh, nga naman ka, uy. Dali, at ito mag-istorya. Nakakisulti ni mo. Unsa ba na nga mura makagdili mahimutang? Kinagduduha magkukugsulti ni mo, ani. Nabalaka ko bago sa reaksyon ni mo. Kaya nga no di ay, unsa man day na? Diba, na-late man kog abot ini sa eskwelahan ganina. Unya? Day, nakita na ko sa papa ni mo gawas din sa campus. Unya? Nga no di ay? Na siya kaubang laing babae, day. Og sweet kaayo sila. Unsa? Day, basin o kami garana ni Papa, uy. Gilain lang siguro ni mo pagsabot. Dili, uy, sigurado gyud ko. Kay kung amiga pa niya, mukis day siya sa babae kung amiga na. Unsa? Day, paridin na lang imong papa o baka ha, kumpronta ha. Kay sigurado gyud ko sa akong nakita. Day, Mulakaw na ko. oh, sayo ha ko di mo mulakaw pa. Maguna pa man ka na ako. Di ba makigawngan man ang takaglakaw na ako? Kuan, na ako'y trabahoon nga, wa na ko mahuman gahapon. Maong kinanglan ko mo sa'yo, blakaw. Unsa may trabahoon ni mo? Imong babay? Nahibaw kong nakilaing babae pa. Siya ba'y rason nga nung sayo ka? Ha? Pa? Recorded by Radio Mo TV. Diin ka nahibaw. So, tinuod di ay? Nga naman? Buwag na ba mo ni mama pa? Ay, kasabot atos mama ni mo eh. Nga kay ni padayon magid siya sa iyang paglarga. O buwag na mi. Pa? Diligid ko makatuo nga makahimo sa papa ni mo ani Daylani. Bisag ako, tiya. Nagtuo ko nga love kayo ni si mama. Ay, ang mga lalaki, magpakalalaki yun. Mao nang maglisod na kong tuog lalaki, day. Kay daghang mga lalaki nga magtuo ta nga, tarong. Pero dili di ay gihapon makontentog usa ka babae. Mao ni hinungdan nga wa gyud ko maminyo hangtod karon. Si Papa sa dang hinungdan nga, dili na ko gustong makauyab. Nara ko'y trust issue sa mga lalaki. Ugwa na ko'y saligan bisag kinsa nila. Kay mismo ang ako amahan. Parihara nila. Huway ayo. Nahibaw na pas mama ni mo, ani? Oo, anak. Nahibawsad ko nga maogi ni mahitabukon. Mupadayon giguglar ka. Pero, ngano ni padayon magyug ka, ma? Kay kaya na kong irisgo ang akong kaminyoon para lang si mong kaugmaon, Lani. Makahuman lang kasi mong pag-eskwela o makatrabaho ka na. Okay na ko, anak. Pwede na kong mapauli diha. Ma. Congrats na to, Day! Ni-graduate na taon ta! Maogi, day. Makatrabaho na gyud unya ta. Og pwede na gyud makauli si mama. Ang imo din papa, no? Wag yun mo to nga sing graduation. Si Auntie Vina na gyud mo mo initambong. Wa ko'y labot kon mo to nga si Odile. Nagdumot ko niya, day. Sukad na sila yung babay. Wa na ko'y labot pa niya. Si Auntie Vina na lang gyud ang akong pamilya og si mama. Day, Lani.
Pila ka adlaw na ko sigig panawag ni mama nimo. Dili man siya mo tubag. Pero sa amulas nagkaistorya, ante. Katong pag-graduation nimo. So ayan akong tawag. Basig mo tubag na si mama. Nak, Ma, salamat kay dito bag na ka. Mauli na mapi. Makauli na kitintahon ka kay nakagraduate naman ko. Gimingaw na kay kunin mo, ma. sorry anak. Pero dili na ko makauli diha. Naan ako'y kaugalingong pamilya diri sa laing nasod. Unsa? Pareho lang sila ni Papa. Abi na kong pinangga ko nila. Ilar din kaugalingon nila yun na. Ayaw ka malaka, day. Di apa man ko. Dili ti ka pasagdan. O pinangga kaayo ti ka. Dinhi na lang kapuyo o banako. Salamat, ante. Ikaw na lang yun mo inaanak ko. Good job, Lani. Bago pa ka nga nakatrabaho din pero maayo kag performance so far. Salamat, Sir Raymond. Kaya pag-share na ko para matagtigo ang ana. Di ba kayo layo ang atong edad? Anyway, available ka later? Let's have dinner. Ha? Gusto ka i-treat. Bisag dinner ko sa doon sa office. Saman, okay ka? Hoy, date ka dyan. Nag-enjoy ko. Og day, gentleman kaayo siya day. Gwapo og humot pagyud. Siya gid akong ideal man day. Ayay, Berga, in love din akong beshi wapay. Hoy, bisag kinsa makakita siguro niya no ma-in love gyud uy. Og ampot bitaw. Karon pagi ko naka-feel ani ay. Pero sayang lang kay wag gid kay may magka-moment ba. Kansaon, ibalik man din siya sa office. Pero day, kung manguyab gani siya nako, sugton gyud dayon nako. Go! Mao day wa na ko makaabot nimo ganina sa trabahoan. Kay may date ka na di ay. Ha? Ni ato day ka, ante? Oo. Wa na lang ko makachat nimo kay nalubat man sad ko. Taod-taod gyud kong nagpaabot nga basig makakita ko nimong mugawas pero wa man gyud. Mao ni pauli na lang ko kay kusog man sa nang uwan. Hala, sorry kaayo, ante ha. Wala hinuon kay naani sa imong pag-adto. Naawanan ka? Wa uy. Na may lalaki nga buutan kayong nihatag na kong payong kay di kusog naman maayo ang uwan. Unya, nalayo na ko sa building. Wala ko'y kapasilungan. Ayaw kong igna nga naka-love life na hinuon ka. Amaw, bata pa kaayo, oy. Pero, gwapo ba ya siya, day? Ug ang iyang payong na ay number. Ambot kung iyaha ba ka, ni? Maayo ang tagiyaha, aron mauli na ko. Tawagi, aron may bawaan mo. Hoy, kalami ko na yung magikaon. Hinatag ni Raymond, uy. Ambot bitaw nga nung sige siya panghatag og snacks na ko, day. Naapay kape. Para kuno ganahan kuno kung samot mo trabaho. Wa sa kay bawo nga siya may rason nga nung ganahan kayo kabot trabaho. Correct. Inspired by Raymond. Sige na, uy. Mabalik na kong trabaho. Bye na. Okay, chika niya ha. Bye. Amaw ginamikaha, uy. Oh. Hello, Auntie Vina. Makauli kag sayo, day. May importante kong isulti nimo. Sige, Ante. Human sa kong trabaho. Mapauli ko dayon sa ato. Day, nahibaw man ka diba nga wa nagit ko mutuos mga lalaki. Oh, Ante.
Pero sukad nga, nakailanin akong tawhana. Lahi akong ibati. Bisag tiguang nako, pero kung siya akong kauban, mura kong mubata og kalit. Ug lain man paminahon kay tiguang nako, no, pero uyab na din ako. Ah, tinuod, ante? Wow! Congrats, ante! Nalipay ka? Ay, uwi. Anong dili good taon? Kalipay na ako imong kalipay, ante. Ni ana siya. Dali, atong sugaton. Hi. Raymond? Kaila mo? Siya ding akong uyab, Lani. Han, si Lani, akong pag-umangkon. Uy, ang akong paborito nga workmate. Lani, okay ra ka? Ngano mo na magkagkahilakon? Ha? Kuan, ante. Happy lang ko. Nalipay ko kay nakakita na yung kaglalaki nga kasaligan o gimahal kit mo. And I hope nga dili ka binuangan ni Raymond. Kay mahal man kayo kaniya. Di ba, Raymond? Yes, Lani. Mahal ka na ko si Vina. Basta kung asa ka malipay, Auntie Vina. Mausay kalipay na ako. Katawa kong maghuna-huna. Murag ko gituok pagkaibawon ako nga si Raymond. Ang lalaki nga akong gimahal. Mausa di ay ang uyab sa akong Auntie Vina. Pero ako ning gitago ang akong feelings. Kay dili ko gustong masakitan ang akong iyaan. Naglain na lang kong Pinoy-anan og ako na lang giinan akong auntie nga magpaduol ko sa trabahoan. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katong mga higalan kaagi ni Lani nga taga Panakan, Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kadagalahan. Pero atik ra. Diri na lang kukuto ang maong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni Ining Tulamanan. Handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose Facebook page. Aha! RMN!